Sa ngalan sa Amahan, sa Anak ug sa Espiritu Santo. Amen. Ang grasya sa atong Ginoong Hesukristo ug ang gugma sa Dios ug ang panaghiusa sa Espiritu Santo maanaa kaninyo. Manausab kanimo. Padayon atong iampo nining Sabado human sa Miyerkules sa Badlis ang panaghiusa sa katawhan, ang pagpasayloay ug ang pagtinabangay nga makasubay kita sa dalan sa kaluwasan. Atong iampo ang atong mga benefactors and donors nga nagsigig tabang nato nga unta matagaan sila sa tinuod nga grasya nga makapahimo nilang balaan o malipayon sa ilang kinabuhi. Ato karong andamon ang atong kaugalingon pinaagis paghinumdom o paghinulsol sa atong mga sala. Ikaw nga gipadala aron pag-ayo sa mga mahinulsolon, Ginoo kaluy kami. Ginoo kaluy kami. Ikaw nga mianhi aron pagtawag sa mga makasasala, Kristo kaluy kami. Kristo kaluy kami. Ikaw nga nagalingkod sa tuo sa Amahan aron pagpangamaalang kanamo, Ginoo kaluy kami. Ginoo kaluy kami. Kaluyan unta kita sa Dios nga makagagahom sa tanan ug pasayloon sa atong mga sala. Dadon unta kita niya ngadto sa kinabuhing dayon. Amen. Magampo kita. Makagagahom ug tunhay nga Dios, kaluy pagtan-aw ang among kaalaot, ibakyaw ang tuong kamot sa imong gahom aron pagpanalipod kanamo. Pinaagi sa among Ginoong Hesukristo, imong anak, nga buhi ug hari uban kanimo dihas kahiusa sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Amen. Pagbasa gikan sa basahon ni Propeta Isaías. Ang Ginoo miingon, kung likayan ninyo ang pagdaog-daog, ang pagtulisok, ug ang daotang pulong, ug pakanon ninyo ang gigutom, ug hatagan ang mga kabos sa ilang gikinahanglan, musidlak ang inyong kahayag diha sa kangitngit, ug sa inyong kangitngit may sama sa kahayag sa udtong tutok. Tultulan kamo kanunay sa Ginoo, ug tagbawon kamo niya sa mga maayong butang, ug hatagag kabaskog sa lawas. Mahisama unya kamo sa tanaman nga kanunay gitubigan, ug sa tubod sa tubig nga dili gayud muhubas. Unya tukuron pag-usab ang inyong karaang mga syudad nga nangagunob, bangunon ninyo ang mga tinukod sa daghang kaliwatan, tawgon kamo og mga tig-ayo sa mga nangagubang paril ug sa mga kabalayan. Nag-ingon ang Ginoo, kung dili na kamo magnegosyo sa adlawng igpapahulay, ug dili na kamo magtinguha pagtagbaw sa inyong mga kaibog sa adlaw kong balaan, ug ikalipay na ninyo ang pagtamod sa adlawng balaan sa Ginoo. Kung pasidunggan ninyo kini,
ug dili na kamo magtuman sa inyong gusto o manlibak, nan magmalipayon kamo diha sa Ginoo, ug tultulan ko kamo nga madaogon latas sa kabukiran. Tagbawon ko kamo sa kabili ni Jacob nga inyong katigulangan. Ako, ang Ginoo, maoy nagsulti niini. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Dios. Tuloy ako sa imong dalan, O Ginoo. Aron magmatinumanon ako diha sa imong atubangan. Tuloy ako sa imong dalan, O Ginoo. Aron magmatinumanon ako diha sa imong atubangan. Ipabong ang imong dalunggan, O Ginoo, tubaga ako. Kay gisakit ako, og ako kabos. Pantay ang akong kinabuhi, kay nahigugma ko kanimo. Luwasa ang imong sulugon, nga nagasali kanimo. Tuloy ako sa imong dalan, O Ginoo. Aron magmatinumanon ako diha sa imong atubangan. Ikaw ang akong Dios, kaluy ako, O Ginoo. Kay nagasangpit ako kanimo sa tibuok adlaw. Lipaya ang kalag sa imong sulugoon. Kay kanimo, O Ginoo, gibayaw ko ang akong kalag. Tuloy ako sa imong dalan, O Ginoo. Aron magmatinumanon ako diha sa imong atubangan. Kay ikaw, O Ginoo, maayo ug mapasayloon. Tugob sa gugma alang kanilang tanan, nga nagasangpit kanimo. Pamati, O Ginoo, sa akong pangamuyo, ug patalinghugi ang akong pangilaba. Tudloy ako sa imong dalan, O Ginoo. Aron magmatinumanon ako diha sa imong atubangan. Thy word is the lamp unto my feet and the light unto my path. Thy word is the lamp unto my feet and the light unto my path. You're the light unto my path. Ang Ginoo maanaa kaninyo. Manausap kanimo.
Pagbasa gikan sa santos nga ebanghelyo sumala ni Lucas. Himayaon ikaw, O Ginoo. Milakaw si Jesus og iyang nakita si Levi, usa ka kobrador sa buhis nga naglingkod sa iyang opisina. Miingon si Jesus kaniya, "Sunod kanako." Og mitindog si Levi, gibiyaan niya ang tanan og misunod kaniya. Unya si Levi naghimog dakong kumbira sa iyang balay alang kang Jesus, og dito'y daghang kobrador sa buhis og ubang mga tao nga nakigsalo kanila. Pipila ka mga Pariseo og mga magtutudlo sa balaod nagbagulbol batok sa mga tinun-an ni Jesus. Nangutana sila, "Nganong nakigsalo man kamo sa mga kobrador sa buhis ug sa mga makasasala?" Si Jesus mitubag kanila, "Ang mga tao nga walay sakit wala magkinahanglag doktor, kundili ang mga masakiton lamang. Wala ako muanhi sa pagtawag sa mga matarong, kundili sa mga makasasala, aron maghinulsol sila." Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Dayon ikaw, O Kristo. Ang tubag nato sa Salmo nagkanayon, "Tudloi ako sa imong dalan, O Ginoo, aron magmatinumanon ako diha sa imong atubangan." Lingi ay mong tupad ing nagusto kang tudluan sa Ginoo. Kinsay gusto nimong mutudlo nimo pag-atiman anang imong naong, ang Ginoo o ang parlor? Ha? Nda. Kinsay gusto nimong mutudlo nimo unsaon pag atiman ang imong anak, ang Ginoo o ang imong isig katao? Kinsay gusto nimong mutudlo unsaon pag-atiman ang imong yuta, ang Ginoo o ang balaod sa tao? Kinsay gusto nimong mutudlo nimo pag-atiman aning mga kriminal o kaning mga adik, kaning mga kawatan? Kinsay gusto nimong mutudlo nimo, ang Ginoo o ang balaod sa tao? Kana may nang i-check nato kay ang dalan sa Ginoo maoy iyang itudlo nato. Iya tang tudloan pagsubay sa iyang dalan. Muna diri sa atong unang pagbasa niingon ang Ginoo pinaagi ni propeta Isaías, "Kun likayan ninyo ang pagdaog-daog, ang pagtulisok ug ang daotang pulong, ug pakan-on ninyo ang mga gigutom ug hatagan ang mga kabos sa ilang gikinahanglan, mosidlak ang inyong kahayag diha sa kangitngit ug ang inyong kangitngit mahisama sa kahayag sa udtong tutok." Sunan gana hastang atong kangitngit muhayag. Tanawan ng tao nga muatiman sa mga kabos, muatiman sa mga dinaog-daog, unsa man na sila naong, ngit-ngit o hayag? Kanang asawa nga magsigig yaw-yaw subana, unsa man nagnaong, ngit-ngit o hayag? Kambaw man dahi mo. Kanang ginikanan nga magsigig yaw-yaw sa mga anak sa yupas buntag, maupay pagmatag yaw-yaw na, unsa man nagnaong, ngit-ngit o hayag? Sus, murag yapog alas 12 gabi ang naong ana, no? Bisag sidlak na kaing adlaw, muna ang mga anak mo bukot og maayos habol, di na gyud maminaw. Ana kay ngit-ngit pa, kay niduol ang kangit-ngit. Tudluan ko kamo kanunay
Tultulan ko kamo kanunay sa Ginoo ug tagbaon kamo niya sa mga maayong butang ug hatagan kamo kabaskog sa lawas. Mao ni ang mga saad sa Ginoo kun mosubay ta sa iyang dalan ug unsa man kining maong dalan, ang dalan sa paghigugma sa mga makasasala. Muna siya. Muna si Jesus diri sa atong ebanghelyo niingon siya, mianhi ko para sa mga makasasala, dili sa mga matarong. Kaduhang lingi sa imong tupad. Ingnaon sa man ka, matarong o makasasala. Ingna. Ingna. Kay usahay ra ba kusog kay ta nga magpakaron ingnon ba? Naaga ni tayo makitaan nga manuyupay, ato dayong kasab-an, ato dayong libakon, ato dayong isalikway, tungod kay makasasala, kay nagsigig suyop. Nya ikaw ba? Wa sa ka magsigig suyop anang huna-huna nga dautan. Wa ka magsigig suyop anang mga pangandoy nga kalibutanon, na gusto yung madato, bahala nagmanikas, basta madato lang. Wa ka maadik anang naan imong paghigugma anang gahom nga di jud ka ganahang pulihan dias imong posisyon sa katilingban o kaha sa simbahan. Di jud ka gani gustong pulihan diha nang imong lingkuranan sa simbahan kay imo ginang lingkuranan kada misa. Na nyag ingnon kas asirit diri lingkod sa tigli mao na akong lingkuranan. Imo yung pairugon katong nilingkod mga irog dia kay ako nang lingkuranan. Oh, daghang kayong adik na to no. Pero unsa may nindot nga addiction kanang maadik kas paghigugmas mga makasasala, mao ginay number 1. Sige, ikatulong lingi sa imong tupad. Lingi ba? Hindi mo lingi, wanay ayo ha. Ingna sugod karon ato nang higugmaon ang mga kawatan. Sige ba? Ingna ato na ron higugmaon ang mga kawatan. Ato nang higugmaon ang mga kanang mga sigag mata, unya nikagot ang ipon. Ato nang higugmaon ang mga tapulan. Ano? So mo ginay una aron mo sidlak ta. Ing kapader mag-anad na sila. Magsige na lang na sila pakasa. Dili oy. Tanawa si Libby nga gitawag og public sinner. Tanawa. Sa dihang gitawag siya ni Jesus o gikuyugan siya ni Jesus, unsa may nahitabo? Iya sang giimbitar ang laing mga makasasala, nagparty sila. Naghikay sila, kuyog ni Jesus. Purting reklamos mga Parisiyo. Ang mga Parisiyo mo'y nagtanaw silang kaugalingon nga mga tarong kuno sila, mga wa sila'y sala. Nagtuman sila sa sugo os Ginoo, wa sila magsupak-supak kuno. Pero unsay gibati nila? Naglagot sila ni Jesus o sa iyang mga tinunan, nganong nakigsalo aning mga makasasala. Be ikaw asawa, makit-an nimo nga ang imong bana nakigkuyog sa prostitute, maglagot ka dili? Ha? Tubag? Animal ka. Og ingnon di kas imong bana, dai ako lang gi-translate into actual action ang giingon Jesus, akong gihigugma ang mga makasasala. Siya nga nung imong itong giagbayan, aron maka-feel siya nga gibalyo ang iyang kinabuhi. Nindotan. Di ka mo congratulate sa imong bana. Congratulations dong ha, kay imong yung gipaambit ang imong kabuutan, isip bana, ngadto aning atong silingan nga prostitute. Ngano man si Kristo, wa di makigkuyog sa mga prostitute. Nakigkuyog wa. Kusga. Kuyog oy. Unya ang imong bana ni kuyog prostitute, ngano masuko man ka? Nga iya ramang gipuy-an ang kinabuhi nga Diyos nun. Wa mo kumuingon nga nakig-check-in og hotel, lahi na sana siya. Importante nakigkuyog, nakig-amigo. Di ba? Nga kamusang mga bana,
ang imong asawa magsigig angkas anang nagdrive og habal-habal nga adik kay ignaong niya mao pag mo hatod kuha sa imong asawa kay maestra man imong asawa dito sa bukid na hatod kuha niya mao gina iyang pilion niya ikaw ignore ka sa imong asawa ay lakog ihatod dong kay naaman si Brad mong ana asaman masoko ka isip bana kay ikaw tarong man ka kadto adik man to mo isakyan sa imong asawa niya moingon sa imong asawa ako lang nang gituyo dong ba para maka-feel ng atong adik nga silingan nga givalue nako siya na unsa may isulti nimo isip bana congratulations dai kay liwat yung kas Ginoo ana nya pagdangtag mga 3 ka buwan nagluspad ng imong asawa na ngan luspad man kaday ana mao na dito gitukhang di ay nya masuko ka dili ha ayaw kasuko ingna lang nga duha na sila ang akong angay higugmaon ang sigag mata o kining nang luspad di ba kay ikaw ba na ikaw naman sa imo act as Christ unya unsa may gibuhat ni Kristo gihigugma ang mga makasasala yang imong asawa nagpakasa man ani kuyog aning sige kagot ang ipon higugma gyapon silang duha giling nga imong tupad na sugot ka ng pamagiha ngano man di ay kinsa may katapusang gihigugma ni Hesus nga bisag ipugnan pa siya nila ni Pedro og mga kauban iya gyung giadto ang mga taong nagdumot niya ang mga pangulong pari ang mga pangulos mga Hudiyo mo iyang giadto pag adto niya sa Jerusalem naglakaw sila gikas Galilea padong sa Jerusalem gibabagan si Hesus sa mga taong nagmahal niya ayaw pag adto kay patyon ka didto ningon des Hesus mao ni ang tuyo sa akong pag-anhi hasta ganis Peter gidaha siya nga disdaplin Lord di ko gustong mahitabo na nimo muli kay ta ana ingon dayon si kana ganing Hesus pahawa Satanas babag ka sa akong dalan di na mo isaktong buhaton da ilong lagi mo ayaw mahalag mamatay ana sige kani gaan raman gini kinsa ninyo dinhi ang naadik nagpalit og slot asa kamot kanang sige gyud palit ba wa kayo ni Isay na siya lain sa na siya nga nindot nga adiksyon ang unang adiksyon nga nindot ang paghigugmas makasasala ang sunod ang pagpaambit sa atong bahandi ngadto sa simbahan ngadto sa nanginahanglan nga simbahan ang simbahan manggod mao ang katawhan nya kining katawhan manginahanglan ni sila og venue ba aron magkatipon og mao na ang lugar nga simbahanan mo na kita mamaligya tag slat una ang pagtabang sa simbahan nga nanginahanglan nginahanglag bugas nginahanglag kaning ni ang mga activities nanginahanglan og formation unya kay og tipuno nato sila unya way atop wa tay lugar lisod man sad way kapuy-an kay sugo mo sa nas Ginoo nga taga-ag balay ang way balay nya kita dinhi wala pa man tay klarong kumbento mo nang nagtukod tag kumbento nya nakauyon ba mo wa nya mutabang mugbayad anang bayronon rong porting daghana o dili very good no thanks be to God gisugda na natog demolish ang balay des atubangas kumbento na hapit na mahuman nya pasalamat sa tag-iya anang mga balaya anang balaya nga mingtugot lisod biya kayo no anaos bakho ba nya mga lusnag na 14 taon nimo atong tukod nya karon nga pilo-pilo na ang mga bongbong ang mga nangalusnag na ang mga simintong bongbong nangawagtang ng mga trasis nag-anam nagkahilis ang balay kanang maong aksyon sa tagbalay nga naghimo ana sila sa kape o si Brad Titing Pipito
maunay aksyon nga andam ko mo give up sa akong kaugalingon nga gipuy-an aron manindot ang simbahan o ang simbahanan. Nindot kayo na. Portig yung nindota. Di na kabayran og sapi. Mosugot ba kang demolition imong balay? Sugot dili. Inka if the price is right. Ay gyud ingna. Di gina. Kung wa jud kay kasing-kasing nga kanang manggihatagon, wa kay kasing-kasing nga matinabangon, muingon gyud ka bahala mo diha pag antos mo anang iyong kuan, di ko na ibaligya, di ko na ihatag. Kadaghan dinhi nga bisag paliton pas gobyerno, di gyud paagiag karsada ang ilang yuta, bisag bayran pa, di gyud mosugot kay ako nang yuta, ako nang tanom. Ana no? Usa na kanang tibuok nimong balay porting dakua, imong ipaguba aron lang monindot ang simbahanan o ang simbahan. Porte anang dakuang paglangkat sa imong kaugalingon ay. Nya maghasol-hasol na sa kaghimog balay, balhin og balay, hakot anang imong mga butang. Pairugon lagi imong lingkuranan, di man gyud mo mosugot unsa nakagpabalhinon mong puyo. Una nga, thanks be to God niining mga tao nga heroic ang ilang gihatag nga panig-ingnan. Nya sa nitabang sa nato dinhi, nasa niingon nga, abibya nimo pader, igpapalit man unta to namog sakyanan sa akong pamilya. Nya pagkadungog namo nga nagkinahanglan ka, akong giingnan akong asawa, pwede bag ato lang sa ning ikuan, ay lang sa anang sakay, bagong sakyanan kay total naam sa tay sakyanan. Ingon sa kunong asawa, ay may magmaunay akong gipangandoy nga nana man ay daghang sakyanan diha, anong magbag-o-bag-o man ta, ihatag usan ang adto pagamit sa ngatong Padersiano simbahan. Stang simpula, no? Kamo ipapalit ninyong sakyanan, inyong ipalit inig slot, sugot mo ana dili. Uy. Nda, tutok lagi mo. Muna atong pakpakan kining mga tawhana, no? Salamat kayo. Praise the Lord. Og nagsubay sila sa dalan sa Ginoo, dalan sa kabalaan. Kanabang wa kayo mahigugma sa mga butang, sa mga dungog, sa mga gahom aning kalibutan na mas gihigugma nila ang Ginoo diha sa simbahan o sa katawhan nga nagkatigom diha sa simbahan. Kining mga tawhana magpunga-punga ni silag dawat sa mga grasya gikas Ginoo. Muna kining namalit na tog mga slots, magpunga-punga sa ni silag dawat. Pero gamay imong ihatag, gamay sad ang mugabalik nimo. Kung pisikra ang mubalik nimo, unsa man? To. Di ba? Kung ang imong gihatag pisik, ang mubalik nimo to, dako-dako gyapos pisik. To man. Kung ang imong gihatag to, unsa may mubalik nimo? Mga to. Kung ang imong ihatag kana gyung gaagas ng imong grasya, imong ipaambit, ang moabalik nimo baha sa grasya. Ana man ang Ginoo, pirmi man ginaniyang pasubrahan. 100-fold man gina minimum. Nang magpunga-punga gyud, mahibong na gud ni nagoy nagsigig tabang nato dinhi, nahibong siya. Sige expand ang iyang business, sige expand, sige pagin siya tukod og mga buildings nga wa siya mo utang. Sige lang abot ang kwarta, dako na kay iyang buildings nga natukod para sa iyang business. Why loan? Adi mo to? Di man to gikan, isa ambot lang, basta mangabot ra man na. Baka ni mamaligya siya po ning tawana kung nahuna ba. O baka ni maligyag siya po. Abot raman sa ilang paningkamot. Muna, congratulations sa namalit na tog slot. So, i-update lang tamo gamay ang atong SBF DAG para ibayad nato aning atong kumbinto na natayhalin nga 11,000 og duha ka slots. Ana apay 48,000
998 ka slots nga tag 500 pesos per slot nga available. Nya sa ato sang special slot karon para ni sa atong Holy Week or Lenten season nga celebration og sa atong Fiesta celebration kining Divine Cleansing, Healing and Strength DCHS tag 200 pesos per slot ang atong halin as of yesterday 307 na ka-slots na apay 29,693 ka-slots nga available. Atong pakpakan ang namalit niini. Salamat kayo. Padayon lang kitag palit kay kining atong DCHS hangtod ni sa Abril 13. Nya kini sang atong SBF DAG ato sa dutang gitarget nga month of April kay simpre paspas na kayrong trabaho sa atong mga contractors unya aron mahuman kining atong kumbento or mahuman-human gid unta nga mablessingan karong Abril 12 atong target. So daghan na gyung panginahanglan. Unya padayon sa tang midawat og investment slot katong atong DSAP atong gipadayon ang pagdawat na natay total nga 162 ka DSAP nga slots nga nadawat nga tag 500,000 pesos per slot with 25% interest per annum. So ato nang nabayran ang kanadihang yuta unya kanang nanginahanglan pata para sa mga pagpreparar sa pagtukod aning atong gidamgo nga project nga kulumbari nga tukoro nato diha daghan pa man kayong agi ang process nya ato naman ang gihimong cooperative finishing touches na sad ang atong estado for registration. Hopefully few days from now hinaot pa unta makadawat na ta sa atong license or sanay nga na registration sa atong cooperative. Kining tanan ato ning gihimo para sa simbahan. So ato sang pakpakan ang nag-invest sa atong DSAP. Salamat kayo. Nyag naa pa mo dihay gustong i-invest, dadalang na dinhi, i-arrange lang sa atong secretaries, sila si Remy, si Idna or si Sister Nara or ang atong finance head Brad Luloy, Bernardo Jacobi, i-arrange lang ang inyong mga investment para ma-process dayon. Pero inigabot na sa saktong amount, ato na ning ihunong. Labi na gyud kon magsugod na ta sa atong pagpamaligya sa atong kulumbari. Pero muagi patagdaghang mga legal requirements na atong agian og spiritual requirements. Salamat kay ninyong tanan kay kini maoni ang translation nato sa pag-ingon ni Kristo. Wala ako muanhi para pagtawag sa mga matarong kundili sa mga makasasala aron sila maghinulsol sa ilang mga sala. Pagkadaghang nakaamgo sa kamatuoran tungod aning atong gibuhat. Naay ning duol nako nga pamilya nga wa pagid sila makasal. Purti na yung dugaya nilang wa makasal. Pero sige sila palit og slot. Nadugay nakuan gyud, na-convince gyud kay ang bana may gahi. Ang bana nakaamgo gyud nga asa man din nako dadon ang akong asawa padong sa impierno o padong sa langit. Nya di man makapalangit ning civil marriage. Ako ning dadon sa altar sa kabinyoon. Sina kanang tag 30 years, napayusat 32 years, nagpakasal nato dinhi, gikasal nato. Simple nga kasal. Nya lipay kay sila nga at the end nahimo na gid silang tinuod nga nagsubay sa dalan padong sa langit. Kana usa na kapag timailhan ba nga natandog ang kasing-kasing. Napay niingon ako, Father, nipalit kog slot kay ang akong papa nagsigig tan-aw sa imong wali diya sa social media, purtig yung lipaya. Nako, maayo di ay.
Ni siya, pero akong papa pader, pastor sa born again, ako sa born again sad ko, pero palit lang ko nimo og slot kay lingaw masad ko nimo. Oh, sige, magpinalitay ta, magkita raw niya tas langit. Anong niya man kong tutukan? Og maghigugmaay na ta, di na ta magdinaotay, di na ta magsigi og pinaghutay sa usag-usa, di na ta magtulisukay, matud pa diri sa unang pagbasa, hunungan ng pagsigig panulisok nga ikaw sayop, ako mo'y sakto. Og muhunong na taana, higugmaon tas Ginoo. Sige, pag born again diha, ako Katoliko, maghigugmaay tang duha, magtinabangay ta, manabang ta ng mga kabos. Puy ani natong atong doktrina ay nalang kung ingna nga sayop ning ako, di sa tikaing nung sayop ng imo. Hustuho nato ang atong pagbuhat sa angay. Nya sa ngadto-ngadto makaingon ka nga ganahan ko magkatoliko. Diris Katoliko, pero di na mao'y importante. Ang importante kamaotang mo higugma og mga makasasala, kamaotang mo paubos ug modawat sa atong mga sala, atubangan sa Ginoo, dili atubangan sa tao. Mo nang niingon diri nga atong tubag sa Salmo, aron magmatinumanon ako diha sa imong atubangan. Wa man si Kristo magpakamatay para lang sa mga Katoliko or para lang sa mga Protestante or para sa mga Muslim, para man gid siya sa tanan. Di ba? Para na tong tanan. Sige, last na lang lingi sa imong tupad. Ing nasugod karon din ati ka tulisokon. Sige na. Sugod karon di na giti ka awayon. Ana, mo na nindot. Sige na, manindog na ta. Mga igsuon, mianhi si Kristo aron pagtawag sa mga makasasala uban sa mapaubsanong kasing-kasing, mudangop kita sa Ginoo sa pag-ingon, amahan dungga ang among pangamuyo. Amahan dungga ang among pangamuyo. Nga ang simbahan makita isip makaalim nga puloy-anan sa mga huyang ug sa mga makasasala, magampo kita sa Ginoo. Amahan dungga ang among pangamuyo. Nga pinaagi sa pangama sa bulahang Berhen Maria, mupatigbabaw ang kalinaw, tali sa mga kanasuran sa kalibutan, pinaagi sa kaluoy nga ilang ipakita alang sa usag-usa, magampo kita sa Ginoo. Amahan dungga ang among pangamuyo. Nga ang kahiusahan mag-ugmad dinhi sa atong nasud, pinaagi sa pagtinahuray sa mga lungsuranon, magampo kita sa Ginoo. Amahan dungga ang among pangamuyo. Nga diha sa mga buhatan ug diha sa atong mga pamilya, dili kita mangitag sayop sa uban, magampo kita sa Ginoo. Amahan dungga ang among pangamuyo. Nga si Halangdong Teofilo Kamumot, isipon unta sa Ginoo nga takos nga mabayaw ngadto sa altar sa mga santos, magampo kita sa Ginoo. Amahan dungga ang among pangamuyo. Nga ang mga proyekto dinhi sa atong simbahan, pinaagi sa pangama ug paggiya ni San Vicente Ferrer, magmalampuson ug mahuman unta sumala sa atong mga giplano ug gipangandoy, magampo kita sa Ginoo. Amahan dungga ang among pangamuyo. Nga ang tanang mga benefactors ug donors sa atong simbahan nga mihatag og finansyal ug lain-laing hinabang ug alang sa mga nagtrabaho dinhi sa atong mga proyekto, nga hatagan unta sila sa Ginoo ug daghan pang mga grasya sa ilang kinabuhi, malikay sila sa mga kadautan ug mulampos unta ang tanan nilang mga paningkamot, magampo kita sa Ginoo. Amahan dungga ang among pangamuyo. Nga ang mga nangamatay makasinati sa makaluwas nga gahom sa Dios, magampo kita sa Ginoo. Amahan dungga ang among pangamuyo. Langitong Amahan, dawata ang among mga pangamuyo nga gituboy namo kanimo diha sa gugma ug pagpaubos, pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Dawa
Mga igsoon, pagampo kamo aron kining ako ug ang inyong sakripisyo, dawaton unta sa Dios Amahan makagagahom sa tanan. Dawaton ta sa Ginoo ang sakripisyo gikan sa imong mga kamot, alang sa pagdayo pahimaya sa iyang ngalan, alang usab sa atong kapuslanan ug sa tibuok niyang santos nga simbahan. Ginoo, dawata kining sakripisyo aron pagpuypoy ug pagdaig kanimo. Luwasa kami sa sala ug himua nga mag-alagad kami kanimo nga mahigugmaon. Pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Ang Ginoo maanaa kaninyo. Maanaw sa kanimo. Ibayaw ang inyong mga kasing-kasing. Amo nang gibayaw ngadto sa Ginoo. Magpasalamat kita sa Ginoo nga atong Dios. Angay ug mataro. Santos nga Amahan, Dios nga tunhay makagagahom sa tanan, angay ug matarong gayod nga magpasalamat kami kanimo kanunay ug sa tanang dapit, pinaagi ni Hesukristo among Ginoo. Kaysa matag tuig nag-awhag ka kanamo, paghinlo sa among kasing-kasing ug pagpangandam nga malipayon, alang sa Pasko sa pagkabanhaw, aron sa pagampo namo nga labing mainiton ug sa pagbansay sa mga buhat sa kaluoy nga labing madasigon, ingon man sa pagsalmot sa mga misteryo nga nagpakatao kanamo pag-usab, makadangat unta kami sa kapuno sa grasya nga ila sa mga anak sa Dios ug busa uban sa mga anghel ug mga santo sa langit. Nagasangyaw kami sa imong himaya duyog sa ilang wayhunong nga pag-awit. Santos, Santos, Santos na Ginoo, Dios sa kagahuman, puno ang langit ug yuta sa imong himaya, usana sa kahitasan. Daygon ang nagaanhi sa ngalan sa Ginoo, usana sa kahitasan. Santos gayud ikaw o Ginoo ang tuburan sa tanang kasantos. Ipadala ang imong espiritu aron pagsantos na ining mga gasa aron mahimo kini alang kanamo nga lawas ug dugo ni Jesucristo among Ginoo. Sa pagpasakit sa iyang kaugalingon mikuha siya og pan, mipasalamat kanimo, mipikas ug mihatag ni ini ngadto sa iyang mga tinun-an ug miingon, dawata kini ninyo nga tanan ug kan-a, kay kini mao ang akong lawas nga itugyan alang kaninyo. Sa samang paagi tapos ang panihapon mikuha siya sa kalis, mipasalamat kanimo pag-usab, mihatag ni ini ngadto sa iyang mga tinun-an ug miingon, dawata kini ug panginom kamo nga tanan gikan niini, kay kini mao ang kalis sa akong dugo sa bag-o ug tunhay nga kasabutan, ang dugo nga iula alang kaninyo ug alang sa tanang mga tao, aron ang mga sala mapasaylo. Buhata kini aron paghandom kanako. Kini ang misteryo sa pagtuo. Si Kristo namatay, si Kristo nabanhaw, si Kristo mubalik kanhi. Aron paghandom sa kamatayon ug pagkabanhaw ni Hesukristo, nagahalad kami kanimo Amahan nining pan sa kinabuhi ug kalis sa kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo tungod kay imo kaming giisip nga ngayan nga moatubang ug moalagad kanimo. Himuang kami nga mga lawat sa lawas ug dugo ni Kristo, magkahiusa diha sa Espiritu Santo. Hinomdumi Ginoo ang imong simbahan sa tibuok kalibutan. Himuang nga mahingpit kami diha sa gugma uban ni Francisco ang among Papa,
ni Jose ang among arsobispo ug sa tanang mga pari, mga reliyoso ug mga aktibong nag-alagad sa simbahan. Hinomdumi usab ang among mga igsuon nga nangamatay, labi nang among gihandom karon. Malaumon nga mabanhaw sila ug ang tanang nangamatay diha sa imong kaluoy, dad-a silang tanan sa pagsudong sa kahayag sa imong naong. Kaluy kaming tanan nga ania nagsimba dinhi ug ang nagsimba diha sa online nga mga misa. Himua kaming angayan nga makaambit sa kinabuhing tunhay uban ni Maria ang inahan nga ulay sa Dios, uban kang San Jose ang iyang putli nga bana, uban sa mga apostoles kang San Pedro Calungsod, San Lorenzo Ruiz, San Vicente Ferrer ug sa tanang mga santos nga nagatuman sa imong kabubuton latas sa katuigan. Uban kanila amo ikaw nga daygon ug amo ikaw ang himayaon, pinaagi ni Hesukristo imong anak. Pinaagi kaniya uban kaniya ug diha kaniya gihatag nganha kanimo makagagahom amahan, diha sa kahiusa sa Espiritu Santo ang tanang dungog ug himaya hangtod sa kahangturan. Amen. Maghiusa kita pagsangpit sa atong langitnong amahan ginamit ang mga pulong ni Hesus. Salakadamu, umilimu kami itugyan sa mga pagsulay. Inunuan-nuasa kami sa dautan. Mangayo kami kanimo Ginoo nga imo kaming luwason sa tanang dautan, hatagi kami sa kalinaw nining panahona aron tinabangan sa imong kaluoy, mahalikay kami kanunay sa sala ug mahilayo sa tanang kasamok, samtang nagapaabot kaming malaumon sa pagbalik ni Hesukristo among manunobos. Kay mo mananging harian, ang gahumugan himaya, hangtod sa kahangturan. Ginoong Hesukristo, nag-ingon ka sa imong mga apostoles, ang kalinaw ibilin ko kaninyo, ang akong kalinaw ihatag ko kaninyo. Ayaw tan-awa ang among mga sala, kundi ang pagsalig sa imong simbahan ug sibo sa imong kabubuton, hatagi kami sa imong kalinaw ug kahiusa. Ikaw nga buhi ug hari hangtod sa kahangturan. Amen. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay manaa kaninyong tanan. Manaw sa kanimo. Ipaambit nato ang timaan sa atong panag-inig suunay. Kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, kaluyi kami. Kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, kaluyi kami. Kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan,
hatagi kami sa kalinaw. Kini ang kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, bulahan kitang tanan nga gidapit alang sa iyang santos nga bangkete. Ginoo, dila ako angay o kalawat kanimo, apan ipamulong lamang ug mamaayo ako. Espirituhanong pagkalawat. O Jesus, nagatuo ako nga matuod kang anaa sa labing balaang sakramento. Gihigugma ko ikaw labaw sa tanang butang ug nagtinguha ako sa pagdawat kanimo sa akong kalag. Sanglit dili man ti ka madawat karon sa paaging sakramental, umari ka sa akong kasing-kasing sa espirituhanon nga paagi. Gihangop ko ikaw o gihiusa ang akong kinatibuk-ang kaugalingon diha kanimo. Ayaw itugot nga mahimulag ako kanimo. Amen. Longing for light, we wait in darkness. Longing for truth, we turn to you. Make us your own, your holy people, light of the world to see. Christ be our light, shine in our hearts, shine through the darkness. Christ be our light, shine in your church, gathered today. Magampo kita. Ginoo, tapos kami mabusog sa gasa sa langit nung kinabuhi, itugot nga kining misteryo nga among gisaulog, magtabang kanamo sa pag-abot sa kinabuhing tunhay uban kanimo. Pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Usas mga nindot nga gasa nga atong nadawat mao ang kabalaan sa kinabuhi. Nga ato lang buhaton, ato lang yung higugmaon ang mga makasasala sa mas gibuhat ni Kristo. Salamat sa nahigugma sab nato dinhi nga nagsigig palit og slots. Napatay daghang palitonon ang SBF dag na apay 48,998 ka slots nga available, tag 500 pesos per slot. Ang atong special slot nga DCHS na apay available nga 29,693 ka slots, tag 200 pesos per slot ni siya. Unya ang atong DSAP, padayon patang mudawat og mga investors nga tag 500,000 pesos per slot nga naasad ni siya 25% per annum nga interest rate. Ato ning buhaton kung gitagaan tas Ginoo og kahigayunan, dili ta mo balibad sa pagsuporta kay ibalik ra sad nas Ginoo nato sa daghang mga maayong mga butang. Karong gabi do natay himuon na sab nato ang atong monthly karon tong gabi no, atong monthly sa tuwing tawag na parish synodal worship karon tong gabi. Panguluhan sa mga charismatic groups nato maghimo ta dinhig prayer and worship once a month. Mag-abot ang tanan.
Mao ni atong pagpakita nya doon na sa tay mga inputs, mga teachings about sa atong doktrina sa simbahan. Basic doctrine. Ang Ginoo manaa kaninyo Manaw sab kanimo. og manalangin kanato ang Dios nga makagagahom sa tanan, ang Amahan, ang Anak ug ang Espiritu Santo. Amen. Nahalad na ang misa, atong padayonon kini pinaagis pagpalambo sa gugma, kalinaw ug padagdait ni Kristo. Salamat sa Dios. Diyos na mo sa kaluoy, ikaw ang among amahan, magbubuhat manunubos, o Ginoo sa katanan. Jesus maluoy kakanamo, basayloon mo kami, ang salamat